Unang ta sa may gala ang report ni kasamang Arnold Bustamante kay kaning salin-salin gyapon sa sinulog ning mao mga isyu mga higala kay dunay mga kawatan. Kanang mga higog sinulog, dunay mga dibuto ni Senyor Santo Niño, duna po'y mga dibutos demonyo. Bisan gani pagsuod sa basilika, dunay may mga maghuot mga dibuto ni Santo Niño. Naaman po mga higala mga snatchers makasuod. Doon pa yung mga kawatag cellphones. Karon kini mga kinawat nga cellphones, pati naghana ra ba kayo mga iPhone ra ba? Na doon ay mga Android. Doon na po baligaanan anak dito sa may Leon Kilat. Mo'y girunda, mga higala ang baligaanan. Na-trace ni mga sukitig paminaw. Nabatay video ani dong names. Ato sa pakita ko ng video kadali kay kuan tong updates kasama Arnold. Mo ni. Debe si ato ko ni pama. Ito na nadakpan. Okay? Sige ko no. Haman lipit. Mauna diri tindahan. Napagod ang tukar sa sinulog. Pag sinulog doon ay mga nawad ang cellphones. Diri di ay ang mawang cellphone ibaligya na napita. Nya na po'y tigpalit. Adoy. Sige ko na dong. Napanin siya ilaing video dong. Umora ng video ha. Kana. Muna yung pagrunda mahigala sa mga cellphones nga pwede naghana na ba? Ato sa checks kasamang Arnold Bustamante sa report labot ani. Pag raid na mahigala sa kapulisan. Pila gyud ka mga cellphones, pila ka mga iPhones, pila ka mga Android phones ang nakuha kasamang Arnold. DYHP RMN Report. Sa mga tunero field, mabot yun gato sa 154 ka mga cellphones. Kasagaran ani ka sa mga tunero field, mga 95% iPhone Uy! ang nasakmit sa atong mga sakop sa Cebu City Police Office sa pagpangulo ni Police Colonel George Ilanan. Atol ni sila hanggang pahigayon unta o pagpangita atong upat ka mga cellphone nga nakawat atol sa sinulog sa mga tolerofil. Apan nasuta nga sobra pa dai sa usa ka gatos o dulang gyud sa duha ka gatos ang ilang nasakmit diha sa usa sa mga cell shop nga namutang sa may Leon Kilat sa Barangay Tahina Central sa Lakbay sa Sugbo kagahapon pasado ni alas 2 ang takna sa hapon ka sa mga tolerofil. Si Police Colonel George Ilanan may nangulog yun sa maong pagpangrunda human upat ka mga biktima ang ni reklamo og sa ilang gipakita sa ilang mga gadget ka sa mga tolerofil na sila ipakita nga app bitaw sa cellphone sa kanang mga iPhone nga pwede nimong pagkitaon nimong nawa nga iPhone ka sa mga tolerofil. So dito ni pin ang tanan nila nga mga app duol anak nga area ka sa mga tolerofil mo to nga susi dayon sa atong nga kapulisan ang maong nga cell shop ug doon na po nakatug-an ka sa mga tolerofil nga diha ihagbong ang katong mga kinawat ka mga cellphone di lang kadto nga atol sa sinulog kundi sa nanglabay pa nga mga buwan gani sa record sa atong nga kapulisan ato silang inventory kagdi dunay mga nawa nga mga cellphone ato pang nakalabay nga mga tuig diha gihagbong unya kini magud siya ka sa mga tolerofil kini usa ka suspitsado nga maoy technician sad makabaw ni siya nga mo unlock sa imong cellphone mo reset sa imong password unya mo reformat sa imong nga cellphone labi na kung grabe taong registered pa sa imong iCloud wag tangon niya ang password sa imong iCloud unya mahimo na din siya nga mapalit pa rin nimo siya kasama tolerofil kung mabaligya niya o niya dito sa usa sa mga mall sa
sulod sa Sugbo. Sa atong hibawan, nga kini dayong tawhana, dili lang ni siya maoy mo kumpra ka sa mga tuloy-refill, kundi siya po ang magsilbing technician sa uban pa nga mga mamarigyaay og cellphone diha sa downtown area. Sabi na nga dili ma-open nga mga cellphone ka sa mga tuloy-refill. Ang kining mao nga sa Kuyaw sa ni nga panginabuhi, Nold. Oo. Kuyaw ni siya ka sa mga tuloy-refill kay mura og murag labaw pa ni sa IT bitaw. Kanang ang iyang talento ka sa mga tuloy-refill mo kuan gyud mo mayo ba kay bisag din mo open ang imong cellphone kung siya na ang mugunit sa imong cellphone ka sa mga tuloy-refill mahimo na siyang i-open pinagi siya ang mga kagamitan diha sa Leon Kilat tingadto nga sulod sa Sugbo. Usa sa mga Kining tawhana ko manarbaho ni Tinaro, Nold. Daghi mo dawat ani nga mga IT nga kuan, Nold. Kada mga technology nga mga kuan, mga companies. Sunod na kay ang uban nga mga IT ka sa mga tuloy-refill kana mga yano nga mga technician lang diha sa kuan diri sa ato sa sulod sa Sugbo di man ka open ang uban pero siya ka sa mga tuloy-refill yano kayo matod pa ni Police Colonel George Ilanan kini siya diha na gid hagbungan sa tanan nga mga kinawat nga mga cellphone kay siya man ang kahibaw mo open o moabli aning nga mga iPhone nga cellphone apil na pod kini mga Android nga cellphone. Human na ka sa mga tuloy-refill atong sa dihang ato ning na post dayon sa atong social media sa DYHP o sa atong kaugalingon nga social media dali dayon nga nikatapni o gadaghan ang dato dayon sa Cebu City Police Office aron sa pag check sa ilang mga cellphone o tuod man dunay gyud daghan nga mga cellphone ka sa mga tuloy-refill nga ilaha na nakuha nila dito o ilang na kuha pagbalik apan matod pa ni Police Colonel George Ilanan nga di basta-basta kuhaon lang no kay kinahanglan sa lang nga mo execute usa og affidavit ka sa mga tuloy-refill aron nga mo file sa sila og kaso kay grabe man po ang uban dili na kinahanglan di na puro bitaw nahadlok ka mo file og kaso ka sa mga tuloy-refill so giawhag ni George So kining naglinya, Nold, kining naglinya mao ni nang claim dito sa ilang mga cellphones? kapin usab sila sa usa ka gatos dito ka sa mga tuloy-refill Grabiha. ang naglinya ngadto sa sulod sa Cebu City Police Office kagabi mga alas 10 na ni sila nahuman ka sa mga tuloy-refill human sa pagkakuha nila sa maong nga mga cellphone dito sa Leon Kilat. Matod pa ni Colonel Ilanan nga posibleng doon na pa'y kauban kining maong nga technician. Unya ato na yung malikon ka sa mga tuloy-refill nga kining usa ka cell shop dili gyud ni siya maoy nagkuha aning nga maong nga mga cellphone kundi dahil usa nga nag-abang sa og kwarto, upat na kwarto dito sa second floor o third floor. Ang kini magong cell shop ka sa mga tuloy-refill diha sa may Leon Kilat na ay gamay ra na siya nga cell shop no unya di wa ka kabaw nga kini ding luyo niya ka sa mga tuloy-refill nga gamay nga kanang pultahan murag secret nga pultahan ba unya kung ituklod din nga mao nga secret nga pultahan dito na padung sa hagdan padungan to sa kanabitawng second floor o third floor. Kamatay ka itong stasyonan diha sa DYHP ka na ito. Oo. Kasi gamay lang nun ha. Standby sa ako kang balikan karon nga totoo. Ito ni pagtagad kay grabihan ni mga cellphone na. Oy, mga kuhan nga kinitawhanan masayangan ko ba nga og sus gipa eskwela ning IT nol duda ko sumakumlaw din Straight to the point. Og unya kini nga portion sa matud kanato sa super fiber. Ang regular nga pag-inom sa super fiber magkatabang paglimpyo sa tuntinai o kolon. Kini aron malikayan nga magpundo ang mga hugaw nga mo'y makaingon ani mga colon polyps o naay motubo sod sa tuntinai og ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o kaha ang labing seryoso, masakit og colon cancer. Ang super fiber mo flush out sa natigom nga hugaw sa atong colon. Labing maayo nga imnon kini sa buntag or bakaha sa gabi. Sa upat nga to sa 8 ka oras lang, human sa pag-inom sa super fiber, imo na matagamtaman ang kahupay sa imong colon, tiyan og sa lawas. Ang super fiber mo number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang pagis pag-inom magkuha kag usa ka sachet, imong isagol sa ka basong tubig, imong kutawon mayo, i-shake og mayo og unya imong imnon. Mas epektibo pa gyud kung imong tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the point. Atong balikan sa kasamang Arnold Bustamante mga higala sa dugang report so na trigger ni Nold upat ka mga tao ang nireklamo unya mo'y naka-trigger nga na-trace niya kini mong tindahan sa may Leon Kilat dapit sa may Kulon og didto nakita nga doon na nilaghang cellphones nga tuwa po dito kasama Arnold ginganlan ganun og bagsakan kuyawa no yes proceed kasama Arnold.
YHP. Tatak. RMN Report. Yes, kasama Tony Rofil, bagsakan yun ang maog kuan kasama Tony Rofil kini nga tulog o upat ka kwarto, tulog ka kwarto ni diha sa Leon Kilat nga maoy istakanan niya sa iyang mga napalit nga mga cellphone gikan sa mga kawatan sad. So natay na interview diha kasama Tony Rofil nga duha ka mga estudyante usaan ni nursing unya kining usa kay DSBA so, sa mga universidad sa downtown area nga ato nga sudad sa Sugbo. Giunsa ni pagkawat unya giunsa nila pagtultulpot kasama sa Northfield kini nga maong ka mga cellphone. Sige, ato paminawon ko no. Sige ko no, Nold. Kani. Around 10 p.m. sa Plantation niya kanang pag street dancing ato kay disco lagi kayo din daghan kay sa nagtaw. Na ay ako ang cellphone busy na ato picture paguna dayon pagkataod-taod kay ako ra siya ibutang sa akong bulsa. Kay wala na ako kasi sa akong bag. Then pagkataod-taod kay after 5 minutes jud nawagtang jud siya kay magpicture pa kami ato kaduha na. Dayon pagkagahapon kay ako siya gitrace, naabot siya og Oslo port. Ako siya gi-post sa Facebook. Ito ko nagrant niya pag kanang kuan pagkagabi na mga around 5 p.m. Nibalik ang iyahang location gikan sa Oslo, pinapadong na siya sa Naga. Sa kung last niya nakitaan sa iyang location kay na siya diri around sa Cebu City. Ya pag ganiha kay moto di pa ko mo eskwela karon kay ako nang ahion. Ya pag kaganihan ni eskwela na lago kay madok absent. Kuha kini mo balik. Nakuha niyo siya. Positive. Ni-ring. Na may ko'y find me sa iPad. So nakakuha na ako naka-trace na. Nagduwa-duwa pa ko sa location so nara dahil Kasi kasulti ni mo ron. thankful kay Kistanan jud as in kay kasapaan ako tibok na akong pamilya kay danghan ko do kay kog naong. iPhone 15. Pilay ka tinad. Wala ko kay Bawman kay regalo na siya. Sa election mo. Nadi na jud magdinahag sunod balag ka nang imong kauban kay mga danghag basta ikaw di na jud ka magdinahag. Pila edad lang nimo ma'am para may ako pabutang 19. Ma'am, sa taga-history ta ba murag kay Lakon Johnson imong gibati ka. Ya kini ko sapot kasama Tony Rofil, usapon ni ka tinud-an sa BSBA nga nawagtangan po siya sa cellphone unya mao po to yang gihimo gi trace po niya sa ihang app o ginahibawan niya diha po sa area kasama Tony Rofil. Okay. Ito paminawon. iPhone 12. Nawag ka na ka. Oh, pero ang location kay naa jud diri. Nakuha ka nimo. Wala pa. Isa pa nakuha ka to ganina. Naminaot ka. Ma'am, ato balik ko ma'am. Kano saan siya nawala? Pag sinulog sa baseline around 9 p.m. Ako man ang sinulog ng pareho. O kanang pag 18 jud mga party na pag 9 p.m. Masa man na cellphone? iPhone 12. Pwede, yun sa nimo pag-locate ma'am. So namo koy extra phone niya naka same raman ni og iCloud ma-find my raman siya niya. Pag first gyud na katong pag-locate na ko around 4 a.m. after sa sinulog kay naa siya sa Mambaling niya. Pagkabuntagan na kay nana siya sa Naga niya murag gibiyahe siya kay pag-udto na siya sa Argao niya padong Talisay niya mo to pag gahapon sa hapon na siya sa Imol dapit na Kapin niya. Wala mo ko nakakuan kay nam ko sa eskwela na to mo to ganinang buntag na siya diri hantod udto niya udto mi nanganhi. Mo ta nagimo agad nagista kita. Wala pa. Pero na pa daw isa ka room nga wala pa nablihan. Kung sa ka estudyante ka, kung sa dakong gamit ni para nimo kay Gamit kay siya kay for kuan gani usay mag online class magud mi. If na mga kuan niya. Mano hitabo Arnold? Okay, gamay lang kayo mahigala. Yes, kasama Arnold. Okay, dinon-ani siya sa usa sa mga universidad diha sa downtown area. Kuya ni ang style ang ani din nila kasama Tony Rofil basta iPhone onya ilan ang tibuon no tipukon onya ilan ning ibiyahe kasama Tony Rofil murag ituyok siya sa south kay aware ang kining technician nga gimonitor ang maong nga cellphone sa tag-iya. So aron kuno mo kumpiyansa ang tag-iya nga ayay na padung naman mi ngadto sa probinsya, posible ibiyahe na ni padung ngadto Negros,
sa Baridapita aron nga ma-discourage na siya sa mga tururupil nga mupurso sa mga pangita at yung cellphone. Okay, duha ra ba katuig mo na interview usa nursing o kining usa pareha ang ruta sa cellphone padong sa south. Oh, tinod na. Ang usa padong nga slob, kani padong Argao. Gikan sa Mambaling, antos Naga, antos sa Argao katong usapon, abot kini nga slob. So, mo na yung modus nila ka sa mga tururupil kay kabaw man yung mga teknisyan nga ang mga tagiya nagmonitor gyud sila sa ilang cellphone. Naman ay kanang iCloud ma-monitor man ang kasama tururupil kay naman ay GPS. So, napoy ilang app nga mahibawan kung asa gini siya paingon ng iyang cellphone. So, kung maabot na rin ngadto sa probinsya, for example, ngadto sa Argao o ngadto sa Oslo, sa hunahuna aning technician nga ma-discourage na ang tagiya sa pagpangita sa cellphone kay naghunahuna naman siya nga mugawas na ni sa Cebu o niya lisod na ni siya pangitaon. So, wa magtuo kining technician nga ang kining mga babayhana nagmonitor hangtod pagkakahapon sa hapon o pagkahapon pagyud pagkaugma pagyud hantod nga nibalik sa Cebu City, so nibalik na po ang iyang paglaom sa mga tururupil nga makuha niya pagbalik ang iyang cellphone o ipagita sila na mismo ang nangita o nagpatabang na sila sa pulis ka sa mga tururupil kay ang uban mo balipad naman ang uban nga mga cell shop ringon nga wa man na diri so ingno na sila nga wa pa, so mao to patabang na sila sa pulis o gipabaw nga dili gyud mo pin ang among kernel, ang among app na naadri katapusan nga nakita ng among cellphone. So mo to nga kinisud si kernel nila nga sa mga tururupil operatiba man ni. So kabalo siya asa dapit ang mga gipamaligya ning mga cellphone nga mga kinawat. So gikuan dayon giransak na itong usa sa mga kwarto dito nakitaan ang mga bag, duha ka bag unya ang laing bag dito po sa laing floor dito sa mga buildings diha sa Leon Kilat og nakuha gyud ang kapin sa usa ka gatos ka mga cellphone ug uban ini na recover na sa mga tag-iya dito sa Cebu City Police Office. Okay, no, Leon Kilat, Duol Skulon, mo na mga kuan na diha. Asa napita in particular sa mga landmarks diha, Nold? Ang landmark ani kasama ang atbang ani kasama tururupil ang Gaisano South. Gaisano South. Oh. Ang iyang dung atbang ani kada bitong parking area sa Gaisano South ug Budiga kada ilawom. Diha gyud atbang gyud ana kasama tururupil kanang naay kanang namaligya diha glitson sa manok. So gikan ka sa Imol, ibutan ta ang atong point of reference ang Imol or ang ACT, ang Asian College of Technology nga school, mulahos ka nga to sa unahan, kay kung imong lahoso na mo na Leon Kilat padung na dito sa may San Jose de Colitos. San Jose de Colitos, Carbon. Okay. So kung mobaktas ka na napita, Imol ang atong reference or ACT, mulahos na kagbaktas, dapit gyud sa may Gaisano South Nold, na napita na gyud. Kanang napita, kanang atbang gyud sa building sa Gaisano South kasama tururupil. Di pa kaabot atong Jollibee dito sa eskina. Kung nakita ka ng eskina sa Borromeo o eskina Pudkulon o Leon Kilat, kay Jollibee diha. Di pa kaabot diha kasama tururupil. Okay, kon man na, di man natong istasyon sa una. So sito tagamay diha Borromeo ka na pinapita. So Likod gyud sa inyong istasyon. Oo. Istasyon sa Borromeo. Ay, Jesus Binya isito. Ambot na pa ba ka na maligyag siupaw? Katong lami nga siupaw ba nga mga Chinese? Wala na? Napa man tingali hapon? Duda tong siupaw nga, barato to siupaw, lami kayo, pero ambot sa kay suod ito. Wala na pa. Na buyon anak ka sa mga tururupil, naadi hapon to mga karabitang furniture ng maligyag mga kahoy. Napoy namaligya diha og kanang litsong manok o guman pa naadi tanan ka sa mga liko nimo mo lahos kay liko kanang mo subayon nimo liko ka sa tuo na dinha ang tindahan ni Dilia. Dilia Ramas atong utanganan sa unag pagkaon. Lagi naman kayo fried chicken ka sa mga tururupil. Fried chicken ya pansit. Pahit na hasang munggos. Paits na. Manik ka sa mga tururupil, ang hantod karon naghapaghapon kayo ang mga nag-inquire nato kung nasa gyud makuha ning mga cellphone. Gipahibaw ni Colonel Ilanan nga dito ra sa CCTO ka sa mga tururupil. Nasa Dan Dururdo, dool ni sa ang kining ilang opisina sa CCPO kilid gid ni o nang karagin silingan rin sa Immaculada Concepcion nga. Sagad na banol mga iPhones no, sagad. Kasagaran iPhone gid ka sa mga tururupil murag 5% ang Android. Mga tapatikali ng Android, mga napong kamok.
Mhm. Wa gini kabot. Unsa man na tindahan? Ah, Kanang tindahan na maligya sa mga cellphones sa sikanhan kunuhay. dili kuan siya kanang cell shop, kana bitong repair shop. Oh. Mo palit sila. Unya ano na may mga display? Na kana mga naayo na kasama to Rodolfin. Lagi butang dito nga we buy kana bitong gidaot nga mga cellphone. And we repair cellphones. Ana siya. Ana ibutang dito. So gawas ana. Kay gamay naman yung tindahan na, no? Di man kay dako nga tindahan. So kada na ang usa man ang tag-iyas tindahan, ang tag-iyas sa cell shop, maura pod may mamalit anang mga repaironon nga mga cellphones, apil ang mga kinawat palitonod. Dihapon kasama pwede na diha kasama to Rodolfin. Pero dili gid ang kana mo tag-iya, mo suspect. Kanang tag-iyaan ng cell shop kasama to Rodolfin, nga nag-abang ana nga space, nagpaabang pod siya katong nag-abang mo suspect. Katong Okay, kanang kulon god. legit. Kanang mga kulon niya, mga burumio, gagmay lang kayo, mga ayog rilo ganun, abang sa nag space ka diha, gagmay lang kayo. So kini siya nangabang sa iyang para sa iyang cell shop, unya nagpaabang po siya kwarto. Nagpaabang sa kwarto, katong nag-abang sa kwarto, mo'y ka suspect kasama to Rodolfin. Onya, kining iyang space, kining dili kining tag-iya gid sa space ka sa mga Rodolfin, gamay ra kaayo mga 1 meter matagal 1 meter by 5 meters o 3 meters. Bebe, pakita ko to names katong ang tindahan names. Katong tindahan names katong kana bebe. Mo 2 ni siya. meters by 3 meters man tingani na. Gamay Sige. jud kaayo. Okay. Onya, sa luyo ana nay pultahan. Okay na, fresh ko no names. Okay na. Nakalabay ka ni kay murag naman tin paboritong lads diya kay. Relax ya. Relax. Alright. Bitaw. Sa mga lads na kasama to Rodolfin. Komedya ra kay. Hina na ta kay mawati na batas kamutis. Dali maglong sleep ug man sa mga Rodolfin. Kana, ang luyo ana, naigamay nga kanang pultahan. Onya kana pultahan na kasama to Rodolfin, diretso na sa hagdan. So taas ni taas ana di ay. Hagdan na diretso. Para nang atong istasyonan dito sa Kulon sa una sa katong karaang istasyonan sa DWHP sa mga Rodolfin. Kanang naihagdanan, murag putangan nila og stall sa ubos. Onya inig open siyang luyo, hagdanan na dayon panubabaw. So muro niya butang niyang tindahan o gigianan sa nord. Agyanan. Agyanan sad. Walay ang buagi diha katura pong nag-abang niya. Nag-abang. Dito sa babaw. Dito na nakitaan ang daghan nga mga cellphone sa tulo ka mga kwarto ka sa mga Rodolfin. So dunay tulo ka kwarto sa taas di ay. Sa second floor o third floor. Unya iya ra na siya no abang ana. Usa ka tawo ang nag-abang. Dili din tag-iya sa kwan ha, kining cell shop, kining repair shop. Okay, ang tag-iya sa repair shop, siya ra po nag-abang ana, nga nagpaabang po siya. Kana. Kamausan mo negosyo Reynold. Pero nagduda po si Colonel Ilanan kasama sa Rodolfin nga doon ani knowledge ning kuan kining naitagiya sa Posible nga kana front lamang nga mapalit may mga palit may mga sikanhan nga cellphones, katong magpa-repair, mapalit may na. Kontak na nod. Kamagaling sa Rodolfin? Kontak na sila, kung sabo na sila, malagmit, dakong posibilidad ha. Karon ihay na nasog panghinaw kay na may balaod ana anti-fencing law nga mamalit kay kinawat. Preso ka mag-apil. Dino na kasama sa Rodolfin, doon na may pamahayag nga di lang kuan lang kanang di pa makakuan kasama sa Rodolfin, doon ay pamahayag aning mga informant ba sa atong PNP. Diha open ang mga cellphone kasama sa Rodolfin, mga iPhone unya i-handos kadto sa imol. Agwi, kuyawa na istorya ha. Mo na istorya ha. Dili ta makakumpirmar na kasama sa Rodolfin, pero pamahayag ni sa usa sa mga tester sa Cebu City Police Office. Okay, panalitan ko ka ng iPhone, imo nang ma-reset, ma-factory reset siya, ilisan na mo bagal, baligya, okay na nod. Mo na makapalit na kag bubarato sa imol. Good as brand new siya kasama sa Rodolfin. Abay nga din, inikabuto nimo sa imol, may ka, kuha na siya kanang slightly used. Ano na yun. Saan gusto nimo? 15, iPhone 15, iPhone 16, iPhone 13. Ano na yan? Slightly used na siya? Slightly used. Ana. Kuyawa no?
daghan diha kasama ato actually diha sa Colon, no, na mo na gipanid andro ni Colonel Lilanan nga ilahang gisubay ron kay doon na pay uban nga mga wa pa makuha kasama ato nga ni pin dedepita sa may Colon area kay kini magong mo pin kasama ato mo nagnapan ni say 300 meter radius o ngadto na sa 1 kilometer radius. So inaning gipangining kamutan ron uban sa mga intelligence unit ya Cebu City Police Office nga mapawi ni pagbalik kay ubay-ubay ni nga mga reklamante kami dangop kadto sa buhatan sa kapulisan. Okay, matingala man ka og baligya ang cellphone kanang iPhone nya barato. Matingala ka daan nga ngano na barato man pero convince mo ka nga slightly used na. Wala ilang insulting yung kasama ito ng kasagaran diha sa usa sa mga mall sa downtown area nga mayroon sila mga customer nga kini legit ni siya nga iPhone nga slightly used lang. Kay pareha tong kuan Manold na mga maayo mang ngablig ko ana nang cellphone kay ngon lagi ko kung gipa-eskwela nimo nag-IT delikado masuma cum laude pa na mga bata. Mga ngilngig pa ni sa mga kuan kasama ito mga IT diha sa mga telcos. Ngilngig oy. Sa mga mall. Kay na kay mga IT uban pangutan-on nimo IT magagraduate abliha ko na ako cellphone tabangi ko kini akong iPhone kan di kable kay pable mo skolon paninglan kag bayad nga money down sir kaya mabili ko na. Katulad amigo na to kasama Rutil nga nakapalit bitaw sa cellphone ni Kuan Tukmo. Gabro katus gabro atong kuan issue Tukmo. Katulad atong na-interview diha. Ato man tong listener. Perting ngilngig agad makakuha din siya kasama taron ma-update din niya why dakang istorya why pangutana kung usa password sa imong cellphone. Bisag usa na nga password imong cellphone ma-update niya. Pasa kanang buhi lang ang cellphone kasama taron Rutil. So mo na ang mga technician diha mo na gipang paron sa atong kapulisan ay lain naman sila mga tribo kasama mga taron Rutil uban taga Mindanao ni ang uban nga mga tribo diha. Naaron diha nga gipalit andon sa atong kapulisan sa syudad. Ngilngig nga mga technician ba pare ba sa tong mga technician to kanato CCTN inold. Kalma-kalma to mga technician to CCTN kanato mo to nako kakuan karon pero matay akong gitan-tan-aw mo lupig pa tong technician sa TV5 nold. Namdom ka? Tiyan mo na angkor ko sa TV5 sa una. Kana bang ato bang ibutang dunggan nga kuan kami silin sinukros nga mag dako kayo taas kay tong wire nga mag monitor sa likod kay tuon sa wa man ta di mag kuan lang ta pagabot si CCTN matay cellphone ra nga cellphone karaan ba maray gihimo nol kuyaw ni mga teknisyan na sila po nakauso diha kasama Rutil nga remote broadcast nga murag kag si kuan Ghostbuster nga ang real time yun kapag barog na nag-antena niya wala maka-broadcast na kasama Rutil malayo na ka CCTN. Ngilngig ito chief technician kanito ba taga EBS mo sa to chief technician asa naman to Nagapon kuyaw ni mga taong tatay dudong limsuwa mga ngilngig kay nol. Palapod ka sa mga Rutil pero tanaw na ko nol bisag ngilngig na mga technician na ka mga technician na mo GMA ka na to technician sa TV5 technician anang CCTN mga ngilngig pero tanaw na ko lupig sa technician sa Colon. Lupig sila kasama ito. Hindi sila mo adapt bago sila sa kuan kanang kamaguhan. Kay kining iPhone bago man wata kabaloon sa mga feature ani mga iPhone kasama Rutil kay kuan naman kanang bago kayo ba. Pero sila dito mo adapt sila og mga bago nga mga technology. So kabaw sila tanan unsay mga feature ani imong cellphone bagong cellphone 17 Pro Max ba na mas kabalo sila unsa nila pag matik-matik na imong cellphone kasama nga Rutil. Katuloy yung pangutana nga kuan nga kamao ka sa una pa sir kato mga Nokia pa sa una karon iPhone na kaya kayo. Tara lagi sa gusto isulti nimo dito kasama nga Rutil nga brand pwede niyang mahibaw ani usay sulod sa man mo ha 3310 pa ni kabalo ni siya memorize niya na tanan. Pero kato to interview ba kato bitong issue ni Gabro kan tukmo nga issue nga ang cellphone ni Tukmo gibaligya dito sa Colon. Ya giable. Kunon kay pangutanon sa ka nga kuan ang bayad ay nol lahi day pagbayad og panalitan cellphone lang ka nga kuan mas mubarato pero paingon nga sa man ang cellphone iPhone na mas mahal-mahal po ang bayad pag abli nol. Mahal.
Gani kasama sa Rodolfo, makuha nila mga picture ka na magipang-delete na gani. Napa sila yung mga, itawag nila thumbnail. Napa na yung mga thumbnail, sir. Kung sa mga thumbnail, sa gagmay kayo nga mga picture nga nabilin, wala siya lama sa cellphone nga, imo nga gipang-delete. Pwede pa na mo na ma-retrieve. Ha? Uya, wag unanagod. So makuha nila, hasta itong mga mo itong igamit nga ebidensya sa tukmo case kasama sa Rodolfo nga mga thumbnail na naarit to sa cellphone sa biktima. Mao bitan ay kuya nga naa kay kuan mga bantay-bantay gyud ka kay ha. Ay gyud na mag-video-video ka na ng mga skandal-skandal na delikado kay habilin mo cellphone maablir ba nila. May bawaan yun. So, may bawaan. May mga kanaroon siya tawhanaw. Hanag ito sa iba. Kadugayan magkunahuna ng taga NBI sa kadugayan o tingin naman taga sa EDG i-hire talang ni mga tawhana kay mga maayo man. Ano ba mag-double think na kasama ito ng film nga nadaot ang ipa. Yan ang lagi tayo. Tamak-tamakan ko naman. Naatanan ng kulon, doon na bitay ng problema dito sa una. Masayon na to, itong problema ha, pero kani mga cellphone, iPhone, ablihon, ipaabli nimo, abli. Password ko, doon na to'y na, ang katumang yawi sa kanan sa una nga, mahabilin ang yawi sod, wa na maabli sa kanan. Paingon nga lisod, ablihon, di na maabli. Kuha lang kang taga-kulon na anahin mga maayon, nol, bingon nga. Kato si Kuan, ana, ay sus, gi kuan na nag-alambre, nol, abli, oy. Ito na. Pero naghanag nga mga talent ng naaron skulon kasama ito ng Rodolfo. Pero kung gusto ka og kuan, talento, nari tanan. So, manay kasama ito ng Rodolfo. Ito na ning nuntag kay karong alas 9:30, magpatawag si Colonel Ilanan og preskon. May labot na sa kalabuan sa pagkasakmit ng kapin sa usa ka to. 154 yun ka mga cellphone, mga iPhone cellphone na naa silang kustodiya sa pagkakaroon. Alam na sa pagpasakang kaso sa maong suspitsado. Ikado rin sa gawas, Arnold Bustamante, Tatak, Armen. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1.